Napuno sa Kalingawan ang ipahigayong GMA Regional TV Kapuso Fiesta sa Tacloban City. Isip kabahin sa kasaulugan sa Sangyaw Festival 2022. Ani ang report. Sa iyong giatangan sa mga kapusong Taclobanon ang gikahinaman nga Kapuso Fiesta event nga hatod sa GMA Regional TV. Hinay-hinay silang nagtapok aron makita ang paboritong Kapuso Star sa Sangyawan Festival nga gipahigayon sa ground sa Magsaysay Boulevard, Tacloban City sa Leyte. Isip kasaulugan sa tuig nga Sangyaw Festival dala sa Kapuso Network ang usa sa mga leading lady sa bagong GMA News and Public Affairs produced series, ang Lolong. Gisugdan ang Kapuso Fiesta og nagkanilaing mga kalingawan o games nga dunay mga special prizes o giveaways gikan sa GMA Regional TV. Dayag sa mga nagtanaw sa event, ang kainit nga suporta sa Tacloban City kay halos mapuno na ang maong venue. Mas nahugyaw pa ang Kapuso fans dihang migawas na ang modala sa papel ni Bella o sa ka-travel vlogger gikan sa Manila nga niduaw pa sa tumahan. Usa sa mga maanyag na leading ladies ni Ruru Madrid sa Lolong mao si Ara San Agustin. Human sa usa ka kanta, game na game sab si Ara sa pa-TikTok dance challenge kauban iyang Kapuso fans. At ang mga kapuso, daghan pang mga umaabot ng mga GMA Regional TV events lukop Luzon, Visayas ug Mindanao. Uban ni Philip Patricio Ken Pipito, Balitang Besdak.